Human gi-postpone kagahapon ang nakatakdang pag-abli sa Davao City Coastal Road Segment B o ang dalan gikan Tulip hangtod sa Rojas. Nakadesisyon ang DPWH-11 nga dili na madayon ang pag-abli niini. Una na gisaway ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang premature nga pag-abli sa maong dalan nga nagbutang lang sa alanganin sa kaluwasan sa mga motorista. Aniya ang report. Atol sa gihimong inspeksyon ni atong December 4, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-anunsyo nga ablihan na ang Bukana Bridge sa Davao City Coastal Road kagahapon, December 15. Kaya ito ay magagamit. We will open the bridge on the 15th, December 15, gagawin na. Ang Bukana Bridge ang parte sa Coastal Road Segment B o ang dalan gikan Tulip paingon sa Rojas. Busa, gianunsyo sa DPWH nga ablihan na gayud kini sa publiko. Alas 5 sa hapon, subay sa petsa nga gibutyag sa Pangulo. Luyo nga, tataw nga wala pa gayud natapos ang Segment B. Gisulayan sa DPWH nga apason og human ang Segment B apan pakyas kini nga mahuman sa gitakdang adlaw. Gani ang Rojas exit nga maoy utlanan sa Segment B, makitang wala na semento ang kalsada. Busa, gibuhusan na lang kini og aspalto. Inay 4 lanes, 2 lanes lang ang naaspaltong kalsada. Kay lagi paablihan na gayod sa DPWH ang dalan. Namutang na lang og traffic cones og nagdeploy og mga personahe ang City Transport and Traffic Management Office. Sanglit gilauman ang paghuot sa dagan sa trapiko. Tungod daw nag-embudo na ang kalsada. Nag-deploy sub og floodlight ang City TMO, sanglit walay street lights sa Rojas exit. Kining atong pag ginahimo karon diri nga traffic plan tungod kini sa pronouncement nga i-open siya. In fact, dili enough ang among preparation tungod sa span of time nga kagahapon last inspection namo nya karon i-open na siya. Una ang nakatakdang pag-abli, gisaway ni Davao City Acting Mayor Sebastian Duterte, pinaagi sa gipagulang pahayag ang premature nga pag-abli sa Segment B. Lakip sa gisaway ang kawad-on og streetlights ug mga safety ug traffic signages sa Rojas exit. Butang nga delikado gayod sa mga motorista. Gani makita ang nagtapok nga construction materials, mga heavy equipment ug kinalot nga bangag sa drainage sa gitrabahong Rojas exit. Dugang sa mayor nga kung dunay mahitabo sa mga Davaoenyo tungod sa kakulang sa streetlights ug safety warnings, ang DPWH gayud ang manubag. Inay ablihan kini alas 5 sa hapon kagahapon. Nagpagula og travel advisory ang DPWH-11. I-reschedule ang pag-abli sa Segment B pagkaugma December 16. Abli matud pa kini matag adlaw gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 5 lang sa hapon. Apan pipila ka oras lang ang milabay. Nagpagula na sab ang DPWH-11 og bag-ong travel advisory. Dili na madayon ang pag-abli sa Segment B sa Coastal Road karong adlaw. Rason sa DPWH aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Sa statement ni Mayor Baste, nakalakip didto nga sumala sa DPWH ang upat ka lane gitakdang mahuman sa March 2026 pa. Kauban si Melchor Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.